Sudunga nga atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, Kita ragyud ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. kinsa pa man di ay ang magtinabangay, Kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon ta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, Kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y gamay pangapat ato, nasig ba'y gamay pangapat sakripisyo. ikaw kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang maginunungay, kinsa pa man di ang ay magdagom, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay. Uy makapuguan sa atong paglaom, sububang mong subo
Mass intentions offered August 30, 2020, Sunday, 6 o'clock p.m. online Holy Mass. Petitions for the complete physical and spiritual healing of and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard McManus, Father Felix Verlan, Jacinta Patalinghog, Manilin Roldan, Jose Emanuel Guatelara, Trinidad Acuba, Walter Dejos, Francis Cynthia, Arnold Piner, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Eugene Samuel, Jojo and Bernadita, Wilfredo and the entire family, Angela, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Elvira Relion and Charles Radillas. For spiritual strength, protection, deliverance, conversion, guidance, and good health of Dennis, Ana Leonila, Dennis Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardus, Kabilan and Villamor families, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jean Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Newgebauer, Juliet and Carl Peras, Eddie, Daris, Criselda, Haka, Kabatingan and Lim families, Paulino Jr., Filipina Abesia and family, Roger Chai, Jessa Cristel, Fitz, Jeffrey Ugalino, Sigmund and Bulyo families, Elizabeth, Concordio, Felipe Sr., Jonathan, Vincent, Eugene, Gloria, Rolando, Cheryl Grace Desamparado Manisan, Dalen Gloria, Lilibeth Haka, and Angelique Haralve and Rose May. For the success of Redilia's paintworks. For Francis Carlo T. Lacaba to pass the board exam. For a safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclinos baby. For the good intentions of Maria Divina and Rina Gaudentia Texon and Clint John Cabusas, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines, for the healing and recovery of Victoria Villagracia. Thanksgiving for all the blessings and graces received by the families of Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, Castro clan, Tesing family, Inclino family, Sukgang and Texon families, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Ingente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Paulino Abesia and family, Dayag, Haincato and Ricafrente families, Miss G, Laurente family, Ramos Veloso Villeza clan, Crescencio Sr., Crescencio Jr., Celestina, Rosario, Pastor, Leonida, Colito Epifania Divina, Maria Chona, Joy and Paul Saranya and family, Rebecca Ricante, Cabusas family, Balbin family, Winda Vertudazo, Ukats family, Panuncia family, Daculio family, Vivian Daog-Daog, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal and family, Cebu Institute of Medicine Batch 96, Sacades, Boy, Yap family, Mr. and Mrs. Charles and Annie V, Redilias Paintworks, and Rose May Abesia. Thanksgiving for the birthday of Ethel Faith Sariego, to Senior Santo Niño and Mama Mary for all the blessings received through good health by the Tabar family. For the birthday of Eugene and Malu, for the eternal repose of the following souls: Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo Cesar Giancarlo, Michael Naun, Juanita Matilde, Joel Fe, Silas Chofilo Crispin Jr., Alex Paul Anwar Villarreal, Alfredo Perpetua Leonardo Sr.,
Mauro Ed Manuela, Shelani Jorge Sr., Jorge Jr., Nanita Edmundo, Clara Silveria Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Vedasco, Candido and Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee Fong, Cristituta, Betis, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo Manoriña, Paterno Belsiña Jr., Agnes Nieves, Josephus Peregrino, Emmy Joscoro Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe Rosalina Narcisa, Jose Meli Maria Rosario Catalino, Filomeno Gregorio Magdalena, Jose Raul, Nenita Orlando Alejandra, Jesus, Dax, Francisca Maria Corazon, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel Hermenegilda, Manuel Fructosa, Marcelo Cleto, Maxima, Bernardita, Laurencio Tampus, Ronilo Arias, Guillermo Cabiso, Lawrence Neil Arias, Roberta Bacayo, Tocles, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin Charles Sugbert, Josefina Gaudensia, Josephine Rudneff, Cesar Lozada, Giancarlo Nemil, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Melgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Omandam, Chofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Veda, Nif, Elena Oping, Victor, Berting, Gori, Enis, Henyo Tinay, Merto, Rita, Lalucha, Enigo Sr., Angeline, Jesus, Florencia, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Reynaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiburcia, Efren Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yulina, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Uldarico, Winifreda, Matias, Felisa, Aurea, Rudilino, Chofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo Nicanora, Pablito, Fe, Epifanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edilberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Reynaldo, Cesar, Dominga, Hani Lee, Hospicio Sr., Presentacion, Hospicio Jr., Mendador, Ricardo Numeriano Sr., Rebecca Damiana, Edison Sabrido, Francisco Pino, Erlindo Porferia, Tomas Carmen Gregorio, Francisco Ernesto Maria Dominga, May Ann, Rona May, Severina Telesforo, Genara Placida, Pedro Eulalio Tranquilino, Alberta Utiker, Gerarda Dominador Sr. and Jr., Guillermo Honoria, Gregoria Adelina, Patrocinio Ernesto Josefa Ignacio, Amparo Flordeliza, Zotico Victorioso, Victoriano Luisa, Ida Rosario Pejong, Ray Zenaida, Candelaria Daniel Eva Rolando Sr., Maria Faustino Crisanta, Pedro Nicolasa Orlando Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentera, Emeriana, Federico Florendo, Pilar, Jovitos Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr. and Jr., Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose, Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca Maria Corazon, Antonio, Uy, Vicente, Concepcion, Pantaleon, Benjamin Isabel, Jaime and Joscoro, Emilio Camencia, Josephus Viñalon, Joscoro Kapampangan, Stephen Bacanya, Juan Canencia, Constancia Canencia, Louis Tohoy, Ronilo, Amparo Roldan, Douglas Candelaria, Nicolas, Luis, Norma Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cirilo, Tito, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Venancio, Julito, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Junicio, and Adriana, Gertrudes and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr., Abesia, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Jose Jesusa Catalino, Anesita,
Mary Don Baby Boy, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Fea Ubas, Jesus Pilosopo, Joy Pilosopo, Saturnina Corbeta, Gina Paredes, Chris Jane Laurente, Pacencia Laurente, Gina Joy Boy, Justin Paul, Justino Paulino Jr., Soledad Eulogio, Reynaldo Nicolasa Paulino Sr., Basilia Pelogio, Margarita Felicida, Manuel Apolonia Celestino, Flaviano, Gregorio Melesio Ingracia, Prima Severa, Maria Aquilina, Cherlin, Wilfredo Bonifacio, Alejandra, Domingo, Victoria, Felicissimo, Corazon, Evangeline, Maria Antipolo, Roel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Leti, Fausto, Ermac, Anselma Ermac, Gerardo Ermac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrosa, Clem Andrews Lianos, Natividad Sarino, Belinda Secuya, Sotera Dumdum, Fortunato Dumdum III, Vivencia Dumdum, Felix Dumdum, Egmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio, Dennis Cañete, Gaudiosa, Luwab, Arturo Luwab Sr., Allen Luwab, Claro Lua, Bernardino Lim Sr., Mariano Santa Cruz Sr., Lucia Santa Cruz, and Nicolas Cabrera Sr., Camilo Hakosalem, Judith Hakosalem, Nolan Tapales, Agustin Leria and Agustina Saturinas, Ivy Estañero, Demetrio Edilberto Juan Sr., Erlinda Victor, Hospicio Bandilla, Tia Miding, Edna Cabase, Chodosha Dado, Feliciano Pantorilla, Chotimo Maria Josefina and Daria Vicente Antonina, Estrella Zosimo Sr., Zosimo Jr., Virginia Constancio Perfecto, Pastora Senen Jr., Rolando Severiano, Feliza Victorino, Miguela, Baby, Vicente Jr., Dem Boy, Roy, Sheila Marie, Angeles Ramon, Jose, Jesus Juanito, Eduardo, Glenn, Julius, Francisco Rosela, Basilisa Placido, Dandan, Aberhido, Zosima Candido Dolores, Jesusa Sergio, Francisco Rosela, Basilisa, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Gerardo Ortiz, Ludovico Sr., Maximo Josefina, Jovenil Julia, Eliza, Timoteo, Marilu, Nicetas, Evencio, Lina, Cecilia Taparan, Leonisa Selvino, Marites, Robert, Evelyn Virgilio Jr., Antonio Sr., Annabel Marciana, Susana, Carmen Ricarda, Dioscoro Fortunata Florentino Epifanio Elpidia Tampos Maria Bartolome Marilu Candido Sr. Romuald Jose Julian Armengola Epifanio Diga Benedicta Carmelo Carlito Jr. Alfredo Bacudo Ignacio Zosaya Felimon Romana Juliano Culasa Anyano Eddie Vivian Makait Celine Benjamin Kading Ivy May Gloria Essencia Basilio Eusebia Marcelina Alberto Marcelo Crescencio Narciso Juana Nicanor Olivero Danilo Emilio Edwin Perlita Consolacion Modesto Susana Pedro Pastor Dominador Epifania Randolph Perla Reynaldo Marina Consolacion Modesta Luciano Zosimo Petaliar, Ronaldo Petaliar, Edilberta Lauron, Crescencio Lauron, Glenda Petaliar, Renato Lauron, Amado Lauron, Crescencia Jeffrey, Jonatella, Cesar Sotera, Ignacio Jotam, Jimbo, Alicia Santos, Alberto Edilberto, Bonifacia Crisanto, Jundel Malu, Nelson Berto, Celso Chodora, Jennifer Porferia, Pedro Doling, Zacarias Panfila, Jocelyn Simprosa, Nicolasa Luceno, Godofredo Alexberto, Cesar Felix, Tita Alvarez, Carmen Juvenal, Osorio Paterno, Belsinia Jr., Mariano, Dr. Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., Vicente Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josephus Avayap, Sisenando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Florencia Kabatingan,
Zenon, Ricky, Dionisio, Antonia, Felix, Yuson, Edgardo, Apolonio, Vidal, Siroy, Monsignor, Jutay, Adelino, Lucita and Catalino Kabantingan, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Esperanza Jose Isabel Virgilio Exaltacion Teresita Josefa Agustin Catalino Immaculada Iluminado Herminia Borja Omi Cruz Poncionita Nadal Marciano Salajeron Sr. Leonora Salajeron and Juanito Nadal Cesar Carbonilla Evelyn Pilar Verna Soberano Denise Lourdes Iyo Gloria Celestino Benedicta Esperanza Nicanor Eduardo Quizon Feliciano Paulina Feliza Arsenio Julian Osmundo Candida Isidro Lolita Alan Dani Luciano Josefina April Grace Tabar Juanito Verhida Bayotas Nesturio Maribel Jose Reynan Jade Kababat and Ethel Arivado. For the birthday of the late Franz Ace Iray, for the death anniversary of Ateliano Esperidion Abbas, Juanito Chodulo, 9th day novena of Yul Hill Pastoriza and Alex de la Calzada, first death anniversary of Paul Anwar Villarreal, Caridad Formoso, and Natividad Sarino, 40th day of Ram Kenneth del Castillo, Manuel Recla Jr., All Souls in Purgatory, the Forgotten Ones, and those who died of COVID-19. Mass intentions of Father Andy Satura for the birthday of Melvin Satura, Wenceslao Regner Jr., and Nenita Sabelita. For the good health of Rhoda Pardenilia Calon of USA and their children, Margot, Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo. Febos Duazo and family of USA and Tisa. Kabatingan family of Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, Josh, Lan, and Rossi. Pardenilia, Murillo, Encarnacion, and Masong family of USA. Abu, Noli, Arnoco, Busgano, and Dagatan of Labangon and Canada. Susa and Ferdy, Vendor and family, especially Welsha. Pasito and Alma Magbuta and family of Tres de Abril. UV High School Alumni Batch 77. Juventus Group of Buhisan, Josephine Abarintos and family, Vince Joseph Yap and family. Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon, Alvarez family of Lapu-Lapu City, Texas, Australia, and Cebu, Abrao family of Hagna, Bohol, and Pardo, Candado family of Kalidngan, Karkar, Alan Delantar and family of Pasil, Maryville subdivision residents of Talamban, Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang, Ilanan family, especially Inday, Jack and Nancy, Jade and Carms, George and Dodong of Camanchile, and Mangkao, Labangon, Juvenile Yu and family of Dubai and Sitio Fatima of Labangon, Lura, Salurio, Emnasen, Tangke, and Monghet families of Dubai. For the eternal repose of the following souls, Evelyn, for the death anniversary of Evelyn Doctor, J. Andre Mabatid, Reynaldo Alvarez, and Desiderio Sebelhita. Let us now prepare ourselves for the celebration of the Holy Eucharist. Palihog Manindo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios,
O nga pa naghiusa sa Espiritu Santo, manaag kaninyo. Manausab kanin. So inatong santos nga misa, ito'y apil sa itong mga pagampo, ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, personal, labi na gyud sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, o sa atong mga paginahanglan, ha? Labi na sa mga nag-birthday karon, no? Labi na kang Carmelina Alintioho, kung sa mga masakiton, kang Aquilina Dinopol, o Alba Tabora. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala, aron mahimo kita takos sa pagsaulog, nining santos nga misa. Ikaw nami anhi, anong pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaloy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhin dayon. Amen. Atong awiton ang himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan, pun-ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahimpitan. Dugangi ang among pagtuo sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako, mas gamhanan ka kay kanako. Busa wala ako'y daganan. Ang tanan nagbiay-biay kanako, o gikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon, kamatay, kalaglagan. Ginoo, gibiay-biay o giyamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw ko man ang imong gisulti. Apan kun muingon gani ako, nga kalimtan ko ang Ginoo, og dili na ako magsangyaw sa imong ngalan. Bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti sulod sa akong kasing-kasing og kabukugan. Naluya akog pinugong niini, og dili ko nagayud kini kapugnan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong uno. O giuhaw ang akong kalag sama sa yuta nga uhaw. Walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini, daygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkiti, mabusog ang akong kalag. Og sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, og diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag, nagadangup pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot, nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna,
aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sukad niadtong higayuna giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulog adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga ikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kaya ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel. Ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manlingkod. Sarasaran, may gabi ka natong tanan. Okay, pasalamatan sa nato ang Ginoo ha, nga nakatambong taning Santos nga misa, aron nato siya mapasalamatan sa mga grasyang ato na dawat. So taga nato ang Ginoo usa ka masipang pakpak. O usara. Magkabungol ay ning face mask. So kumusta ang ato mga suking tigpaminaw o tumatanaw ha? Kamong naa sa kamingawan diha sa online o kamong nasa akong atubangan no? Nga maoy mahimong mga saksi no? Yaninot kay tanawon ha, kaya ang inyong kagwapa masukod na ron sa kagwapa sa inyong mga face mask. Kuyaw lang inig makauyab o COVID time no? Inigwa na sa COVID, wagan kay natangtang namang face mask. Ambot lang, doon kabantay mo, no? Sa atong kinabuhi, doon tayo makitaan nga mga butang, no? Ngayon man nga mga pagtulunan, no? Doon ay panultihon nga nagkanayon. There are two sides of a coin, no? So duha ang naong sa kwarta, inutang o pinalit. Nga muna sa mga manghantak, no? So hito kay sila no, ang naong sa kwarta hari ug patay, ano. Murag og sa tao no, duha sa atong klases naong no, bagag naong og way uwaw. Kayta. Mura sa battery ba no, nga ang battery na positive, na imo tiwason
na ay negative. Sumula sa sulti sa mga tao, tiwas sa kay basig dunay positive ang negative nga yang gisulti. Dahil sa kalalaki, ningon sa iyang uyab, no? Insaday, di ko mabuhi kung wa ka siya buho. Adik-adik ka, siya paminaw sa, di ko mabuhi kung wala ka siya buhay ko. Itagalog lang dahil, no? So, gitiwas ba? Ano itong mga inana, no? Dahil sa kalalaki, no? Nagkadugo iyang dugha, daaptan sa iyang uyab, sa ngano ka? Sa gipusil ko sa tao, kay nangita sila nimo. Yawa man kanila makit, ako ilang nakitaan, ilang gipusil ang akong kasing-kasing, kay nasayod sila, nga naara ka sa sud sa akong kasing-kasing. Sa di bitaw ni dugo ay ketchup na ketchup, no? Kaya manay nanausahay ba, no? Nangutana sila kinsa man ang mananap, no? Nga maoy masinungtanon gayud sa protocol sa COVID. Stay safe, stay at home. Unsa man bao, di ba bao ang yang balay narabas yang buko-buko. Medyo lakaw-lakaw, no? Kaya nga pastilan ba, no? Dahil sa kababay niya sa pari, sa padre magpakasal ako. Kuyo sa kong uyab siya, hubog malagi na imong uyab. Di ba ingnan ka nga di pwede kaslon ang hubog. Sa una pa ka diri mo nang ida hubog yapon siya. Tiyang ang padre di man siya makuyog nako, di siya mahubog. Maita. Kaya man ganito ngayon na no. Ya mao na sa atong ebanghelyo karon nakit-an na ang duha ka naong ni San Pedro. Sa niaging Domingo, gidayeg siya maayo sa Ginoo. Sa diyang ningon siya nga ikaw ang Mesiyas. Very good Pedro, ikaw ang bato. O sa kanimo akong pagatukuron ang simbahan. Pero karon naunsa naman. Sa diyang ningon si Jesus nga moadto ako sa Jerusalem. Kay patsyon ako dito gilansang sa krus ni Pedro. Ayaw Ginoo, di na may tabo ni mo. Sip-sip kay ka Pedro. Pahawa Satanas. Paita, no? Karon naingnan na noon siya nga Satanas. Kay nga naman, ang iyang ginahuna tawhanon. Wa niya masabti ang naa sa hunahuna sa Ginoo. Kamamtay mo nga usahin na no, kung di na to masabtan o sa kasitwasyon, lisod jud sabton. No? Diyo sa katao nakabangga siya dito bigyan siya nabangga sa daghan kay tao nga dunay kasal. So gino siya sa pulis na unsa makadong sa di nawad-an magukog break sir. Nya ngano dito man mo gibanggas na kan tao, namili ta kagway tao. O ka kanang minus na ka tao, siya mao bitaw sir. Dito man ako gipunting sa duha ka tao nya ni dagan man ako gihukod, padung mo siya sa gikasal. Sakto sa no, pero man ganito nga pastilan ba no. Mura sag ang Mesiyas. Karon makita na to ang duha ka naong sa Mesiyas, no. Sa miaging Domingo ang Mesiyas ginaingon nga maglingkod sa trono sa langit ug ang mga anghel mo kanaog o mosaka sa iyang atubangan. Apan karon ang Mesiyas nga gipakita ni Jesus mao ang Mesiyas nga magantos og ilansang sa krus, no. Kada bang usahay mas nindot sad nga mo advance ta sa atong pangunahon na, no. Kada bang advance mag-isip, marag katong babae ba, no. Ni mo na siya uyab sa dong nanambok ko, wa ko ilang uyab oy, tsaka unsa ni mangitubag, niligas may mundila. Sa daagi unahan lang tikadaan. Kay mingon ko nga wa ka manambok, di man ka mutuo. Nya mingon sa kog nanambok ka, mo hilak man ka. Nya ka gakson imo ko itukbo dong mingon ka nakailain no. No. So advance mag-isip, no. Mo na makita to inana ba no. Nya duha sad ang klase sa naong sa Ginoo ug ang naong nga ipakita sa tao, no. Manilang gingon nga God's standard is different from man's standard, no. Ang man's standard, ang kalipay sa tao, makit-an diha sa iyang kaharuhay, sa iyang kahamugaway, sa iyang kadato. Pero ang sa Dios ang iyang standard, kita masantos kung kita mag-antos. So, mao din na, no? Nga sa itong ginabuhi, importante di ay nga mag-antos sa ta. Nga doon na tayo mga pag-antos sa itong tag-sa kinabuhi. Mao nagiklaro sa Ginoo sa itong Ebanghelyo. Pasaan na ang inyong mga palasonon diha sa inyong mga pag-antos, sa inyong mga problema, sa inyong mga kalisod, nga mao ang inyong mga cross. So carry your cross every day, no? Usay bitaw kita, no? Usay mahadlok ta literally sa cross. Na usa ka tawo mahadlok ta og cross. Nagpahimo siyang balay, ninduta kayo pagtan-aw niya. Wow, ninduta sa kong balay. Sus pagkakita niya sa pultahan, ang frame mura mag-cross, siya tangtanga ang pultahan. Pagsaka pagsunya ang bintana, kay ang frame mura sa cross, siya tangtanga ang bintana. Nisaka siya sa hagdanan, pagpagunit niya, siya puro mamanig cross, siya tangtanga ang hagdanan.
Nya natuog na sila, gipukaw sa ilang katabang siya. Sir, ma'am, naikawatan ni Sod. Paggawas niya, nahug siya, kaya nawa namang hagdanan. Nigawas siya, wala na ilang mga butang, perti niyang guula. Natanaw siya sa balay, ilang porma di ay sa atop, o sa ligi, muram sa cross. So yang gipasunog, nagtanaw siya nga nasunog yung balay, nang hinambid pa. Pagduko niya siyang tiil nga nang hinambid, muram ang cross. Ayang giputol yung lawas. Natapos ang sugilanon kay patay naman ang bida. Kaya maning pagkalisod ba no? Mao na kung ingon taon sa maning mga cross. Kabaw-babaw nga ang cross doon na say two sides, negative and positive. So unsa may negative sa cross? Narasod sa word nga cross, C-R-O-S-S. Unsa man ang letter C nga makarelita karon lang yun dayon. C, ang COVID effect, no? Ang epekto sa COVID, grabe, no? Ang mga sakit, ang mga kamatayon, no? Ang mga kalisod nga to karon giantos tungod sa COVID, no? Mao na pastilan, pagkapait, no? Nagingon sila nga kaniadto kato mga karaan nga mga tao kay ila pa mo sa mga artista, no? Nga sila si Bob Hope, si Steven Jobs, ug si Johnny Cash. Karon no more job, no more hope, no more cash. Manya patay biyud kay namatay na si Sarge Osmeña. Kisa man na si Sarge Osmeña ngano mahadlok patang namatay siya. Basig din na sa takadawat og sardinas. Maita. Kay mo ningon mao na pastila no. Nya unsa man ang R, unsa man ang as. R, rejection no. Kasuway na mo na nga na-reject mo sa inyong kinabuhi. Kada ba inyong mga amiga ba, puro gwapa niya, ikaribating naong. Nakasuway na yung ko, nagmisa ko. Akong kauban mga pari, puro bating naong, ako rin gwapo. Kaya marig yun nga pagkalisod yun, no? Na ibabay, nagkuyog siyang uyab. Paghuman, nilakaw lang siya, wa man dyan mag-good night. Yan, kainomdom siya nga hapon, pamandi ay. Kaya mo na rejection ba, no? Yan, letter O, sa mga letter O, opponent. Doon na yun tayong mga kontra, kabantay mo, magbinutan ta na masuya, magbinalito ta, mas daghan patang kontra, no? Paita, no? Mao nang usay, mulikay na lang ta. Kamao, mamukol ka no sa atang nga mulikay, haron di ta masakitan. Kana magprito tag isda, no? Likay, kay mapigsan ka. Kaya maning sige, grabe, no? Yeah, letter S, no? Unsa man ang letter S, sickness, no? Labi na karuno ang ato mga sakit, no? Malahi na ilang interpretasyon. Obuhon ka, COVID. Siponon ka, COVID, no? Kanang magkalibang ka, mahimo ng COVID, no? Maglisod ka ginawa kay high blood ka, mura ng COVID. No? Paita. Nangunta na ang babae sa doktor, sa dok. Unsay tambal sa broken hearted. Sa inom lang ini, 500 mg sa acceptance. Why generic? Move on. Paita, no? Kaya naging pagkalisto dyan ba, no? Yeah, letter S. Unsa man ang letter S? Mga pag-antos ang atong mga suffering, ha? Doon na kita mga suffering. O ba na itong mga pag-antos magkabuang? Kung atong suffering, atong mga pag-antos niya, kung nakabuang sa may tawag sa maong suffering, tiriring. Kaya maringan pagkalisod yun din, no? Ang atong mga pag-antos sa kinabi, pastilan. Mao nang giawhag tas Ginoo, ha? Nakita mo padool gid sa iyang grasya, no? Mao nang magsimba ta, magantos ta na kita diri, no? So atay padayon nga we're always awake. Usay bitaw magsermon na mao nay tingkatog sa mga tao. Mao to ang bata, no? Ni kuyog sa inihan, yang giina sa ina ay pagsaba, ha? Kung na nakasud sa simbahan, ngano di man gid ka kinahanglan nga magsaba be. Ngano man, tiang kay magkamata niya ang mga nangatog. Sakto sa noon. Kaya mling inana, no? Pero on the other hand, doon na sa positive ang cross. Unsa man narason sa word nga cross, C-R-O-S-S. Letter C, when we say cross, it means Christ. Christ Himself. Muna, there is no cross without Christ, and there is no Christ without the cross. Makakita tag cross kana si Kristo. Muna nga mapalig-on da. Nya R, unsa man ang R? Resurrection, no? Ang resurrection, ang timaan nga nagmadaugon si Jesus sa iyang kamatayon sa cross, no? Nya unsa man ang letter O? Mao na ang itawag na tuong bobos ako. Nya ko tubig. Arin lang ko diri. Ang letter O, sa man ang letter O, maglibong na tong kamera ron. Object of sacredness. Kamantay ba, mong bingin tag cross. Wow! No? Makaluhod ayon ta.
Sa una ang cross at ilansa nga mga kawatan. Pero karon nahimo na kinimbalaan. Ya letter S, ang sa letter S, the cross is the sign nga kita Katoliko. Ang simbahan nga nay cross, Catholic. Kung mga jita, sign of the cross. And finally S, our cross is our strength. Kung nay mag-away at ipakita ang cross, madlok sila. Nay panuway, ipakita ang cross. No? So man, ang kinabuhi, ang cross is a pain. At the same time, it's also a gain. So there's no gain if there's no pain. So in our life, we are not Christians if we don't have the cross. And we are not victorious if we don't have the cross. Yaman ito yan po sa tumisa karon ha. Noon ta, magpadayon kita sa pagilaw sa Ginoo, pagpasaan sa itong cross, para padayon sa itong makadawat o grasya o blessing, gumikan sa itong pagpasaan sa itong tag sa mga kagulanan. Amen. Palihog manindog, ato iyan po ang nagatuo ako, kitantanan. Nagatuo ako sa Diyos, ang amahan makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa langit ng amahan nga pinaagi sa itong pagpasan sa itong tag sa krus, mapalig-on kita sa itong pagsalig kaniya. Sa batang pagampo kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa mga kaobismuhan nga nagpas-an sa krus sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa gobyerno ug sa industriya nga gitintal sa pagmando sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoan sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makabot na nila ang pangandoy sa kaluwasan sa ilang kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Diyos nga magkagagahom, dungga nga among mga pagampo ug dugangi ang nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod.
Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, ginyo sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdahig o paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magdala unta nga ri kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang among inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong ug pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas ug gahom sa Espiritu Santo nga nahimong tao pinaagi ni Maria nga ulay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang ulay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Panginoon, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 sa kahitasan mo, Hosana, Hosana, sa kahitasan. Kay kulang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kahitasan mo, Hosana, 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 sa kahitasan. Palihog manluhod. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ro pagsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagao na mo ilimpan, umagalinong ikan sa kalis, ng pantala kami, Ginoo, sa imong kamatan, ang tulikan
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Karon magampo kita sa bahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlong kanato sa atong manunubos. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasabok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo, Manaausab kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, nanagawang tang sa mga sala. Palihog manluhod. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo, Amen. Palihog manlingkod makadiyot. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuton nato ang mga usherette sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang yellow o gray marking sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kanunay nga kooperasyon. Nasaaman sa kalibutan, gihinunia ang tanan sa tuman. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na lahimong tao. Aron hiusahon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay,
Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsugod, magsinap tanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog Manindog. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa paan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-o ng kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog Manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. All together. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. prayer to Our Lady, the health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Luke. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manlingkod sa makadiyo.
Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instruction sa mga usherates. Tanawa ang mga red o gray marking sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kanunay nga kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manag kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.